ka, danghagyak ka. Is kumutan ako si mong nang ba, mura si kong malubat-lubatan. Malubat-lubatan ka sa kong kagwapa? Guwapa lang gyapon mura manggani nagilaparo og demonyo. Eh, ikaw kung naparahon ra. Napay simod oh. Ganong gingon ana man punay mo na pag lipstick. Ano man ang mga lipstick sa mga kuano, gwapa? Guwapa lang gyapon, sige na kay init kaayo. Mader! Uy, kisa mo nang bata imong gidalagi mo? Anak na ko! Kisa man ka nagkaanak nga, ikugan man ka. Wow, ipamuka gyud. Nga no, magkaanak day ka. Ay, men, naanduga na ko. Ako, ah. Ha? Wa pa mamaw? Ay, mother! Uy, hala, kordapya. Yes, it's me. Gawin lagi na yung tiyan, nanganak na ka? Yes, nga mao nang gidala ni Gimo. Ha? Muna na akong apo? Yes, mauna ni Mader. Lagot ang naon ni mo Gimo eh. Ay, sige, lagot-lagot ra mabe. O, kuha na yung apo ni mo. Ang binatigi, kakiyot sa kong apo. O, kuha. Eh, apo. O, di ba? Cute kayo, paras na ko. Nakumusta naman mo diri, mother? Okay lang, niya ikaw. Aw, okay ra gyapon. O sige, ako sa ni silod bata ha. Pisti nang naunga. Unsa to mo ningon? Ingon ko, lami kay inom og misti kay init kay panahon. Aw. Ang awa ra wala nang gipiligo-ligo ba kay gilangaw naman ka. Napay buhok ni mo tuskig kayo. Koy, naligo ko. Nung sa man po ng kilay nimo ngano naabot man nagibabaw. Magbuot, kung paabto na ko gibabaw. Dako kod kay kagkausaban ron Gimo. Ikaw po, dako po kay kausaban. Mura na po kaglapay. Ikaw murag na og tingkarol. Hinawayon, badyakan, unti ka. Sus kalamig gid kumuto na nang naunga oy abi man akong nalalaki na ka. Oy, neighbor kong malalaki kay babae ko.